Migo, may hapon, Migo. Oh, may hapon diya kanimo. Unsa may akong ikalagad? Kadungog ra ko, Migo. Kadungog ra ko. Yung madungog raman pod kaluyan si Ginoo. Sige. Nalang ko. Nalang ko. Pangutana. Nagapangutan ha. Ang abi pa nako muanhin ka og kining Cebu kay ang sponsor nato sa Cebu naglantaw nato karon kon niya kining basig ganahan nagkamuanhi atong sambutan Misawad kasi yung programa. Okay ra. okay ra ba? Unsa ba imong pangutana? Mangutana ka kaduha. Mangutana po ko kaduha nimo. Magsabot ta kay kuan man. Kaduha imo pangutana. Pagkuman kaduha po ko mangutana nimo puli-puli ta. Okay ra? Ko imuha man ning programa. Ako man po'y magbuot sa akong programa kay ako man di man ikaw magbuot. Alain po gay panahon ni ko ang bisita imuhang pa-entertainon imbis na bisita may ma-entertain mo. Entertain pero mo galing mo dawat ko nimo og mga pangutana duha dayon mobalos ko pangutana kaduha kan madlok day ka pangutanon. Adi man pero imuha man ning programa. Around sa to? Sige, mangutana lang ko Migo. Basta kay magsabot ha, puli-puli ta, mangutana ka kaduha, ako pod mangutana nimo kaduha. Okay ra? Akong pangutana Migo. Ngano man nga na? Tubag ang sabi. Isa man. Unsa imo pangutana? Ngano man ang inyong simbahan sa Cebu? Naa na may mga imahe ni. Praise the Lord. Hallelujah sa imong pangutana. Tumpak kayo sa atong topic karon. Natos goto. Di mo man nakarya. Kada tumpak gayon sa kung naminaw pa ka. Okay unta. Ingon na ni, andam na kung mutubag o pagtubag. Higala, igsoon. Okay, naminaw na ka, higala? Go ahead. Oscar Kilo, brother. Oscar Kilo. Ang imong pagutan na nga nga naa na may mga images. Ang management sa church board nagkasinabot niana nga magbutang sila og images sa second coming balik si Kristo aron makitaan sa mga Katoliko mga Muslim nga aduna joy mo Kristo mo balik aron mapagaan ang mensahe bisan paglantaw palang daan sa katawhan makakita na sila sa mensahe nga si Kristo mo balik. Ilustrasyon na siya sa pagbalik ni Kristo ang image ni gibutang diha. Ikaduha, we Seventh-day Adventists believe that Jesus died on Calvary because of His love for us. Wala nga dunay Kristo nga gitawag og picture nga giilustrar nga namatay aron mapagaan ang pagtuo makita sa mga Muslim, mga Buddha, mga atheist nga adunay prinsipe sa langit nga namatay diha sa Kalbaryo sa cross og kini gituhuan sa Seventh-day Adventist pero kanang gitawag og images wala na gituhuan sa SDA kanang images nga maghimog milagro. Pagpagaan lang na si mensahe, lahi po na siya sa Katoliko bigo kay mohimog milagro, ang dibuto, wala may nag-credit ni anak. O niya, wapon may gatuo nga kanang kining images mohimo og mga katingalahang butang. Ang amo lang, pag pa-emphasize niya na nga sa katawhan, mapasabot sa katawhan nga we are Seventh-day Adventists. The Son of God died on Calvary because of His love.
Nasabtan na tingali ang tubag. Higalang gapo, usa ka pangutana before ako na po'y mangutana. Laing pangutana amigo. Asa man mo nanguha anang larawanan nga mao jud nga naong sa Ginoo. Naingon ka nga ilustrasyon kinsa may gikopyahan ninyo do na ba gituhiran ang inyong mga artist ana or imagination na sa nahuna sa inyong artist. Okay, tubag migo, tigala, ang usa ka artist, ang usa ka giwag og may talento sa arts, pag-drawing, aduna na siya gitawag og kining kaugalingon nga imagination. Ay nga si Kristo mobalik morning dagwaya kay si Kristo tao man, di po nato himuong dagway sa kabaw. Himuon po natong dagway sa tao. Imagination na siya sa artist nga kanang picture nakita nimo diha nga naa sa kapanganuran si Kristo ning balik uban sa mga malunda. Imagination na siya sa may talento ni ana tungod kay ang talento sa pag-drawing hatag man na sa Ginoo. Unya ilantaw po na siya sa atong mga kaigsunan sa board. Okay. Iyan ang i-introduce dito sa church nga unsa man asa mo ganahan ani nga hulagway kanang sumala sa inyong panglantaw pod o imagination asa may aprobahan nato nining dagwaya. Mayingon tong usa nga kini tingali kay medyo imagino nato si Kristo di man tuniwang kayo kay mutuo jud ta nga kato siya maskulado kay gipanghayang ra kayto niyang mga lamisa. Kining dagwaya. Ang usa pod mingon nga ay pod pasubrahay kining ay pod niwang kayo. O kini lang, aprobahan na siya sa board. Pag aprobar ana, mao na na siya ang hulagway nga i-opisyali nga ibutang diha nga adunay Kristo pero wa jud na tuhoy igala igsuon nga mao na siya kapiho sa dagway ni Kristo kundi illustration lala siya. Nasabtan na, amigo. Sige, laing pangutana amigo. Kaduha naman to, ako na po. Sige. Okay. Kaduha naman, ako na po. Tulo lang ta ka pangutana amigo. Tulo lang, hangyo ka. Okay. Kay mura maglain ning duha. Kahunat. Sige. Last pa. Akong pangutana. Kinsa may nakaibalo gyud nga ang naong sa Ginoo taas ug buhok nganong taas man gyud buhok ng inyong Ginoo. Dito ba ganito na for just imagination sa artist o niya sa mga gitawag kaigsunan po sa board kay namay gitawag og board ang iglesia, gitawag ng mga opisyali sa iglesia, nagmeeting ana nga gitawag og giapurbahan nga gibutuhan asa may pabor na to ani kining dagwaya o ang usapod mo suggest nga kining kay murag dili layo na sa hulagway sa gisultis Biblia kay si Kristo kining possible puan to siya kining dili kay to tambok di po kay to niwang o niya taas mag say na siya sa artist o niya dili na to ma-question tungod kay gidawat siya sa board pero wa siya dawat nga mao na sa piho ito ba naman daga piho nga hulagway wala na siya ilustrasyon nga si Kristo tao man mag-drawing po kag tao nga sibo sa hulagway sa gisultis Biblia imagination na siya migo nga aduna joy Kristo nga nagpagkatao. Nakuha na nimo ang tubag tingali. Ako na po'y pangutana. Sige amigo. Sige, aton isgutan ang hot issue. Are ra kita larawan amigo. Dili man kay ining di man ka makabuot sa kung pangutana. No kay nag-isgot man taglarawan. Itong larawan. Alang mag-isgot og larawan mo adto ang pagpahulay. Wa man tay gisabutan nga topic. Unya ako na ako'y hot nga issue nga hot karon
O na nga, ako ni pangutanan nimo. Last na lang ni Ligo, last na lang pangutanan Ligo. Kay duha naman dili mo pwede No, last na lang ni Ligo kay lain mo din mo topic ni Ligo adin ako tanang regarding sa imahe kay okay ra unta kwadto kay inisunod din mo nga mo man kay pangutana continue nako. Lain mo din mo ang last akong pangutana. Kinsa matod nimo imagination sa artist. Ang akong pangutana, kinsa artist na bro? Makaingalan ka kinsay artist bro? O daghan man ni mga artist. Kaya kung isa bro, isa lang. Matag lugar na may mga artist. O niya matag lugar adunay gitawag og association sa officers. O niya matag lugar ga-approve na o pwede na ga-approve kay for example. Paminaw gali. For example, Federation of Bohol. Naa sila 70 Adventist Federation of Bohol. Ang 70 Adventist Federation of Bohol, naa sila mga officer o niya mo na sila nga naghimo sila og mga gitawag og policy sa Bohol nga for example ang mga SDA dili na mo tumpang sa mga CFD makigdebate-debate kay lawgaw kayo. Amo na nga matag lugar mo na nga ngutanag ka og artist daghan ni matag lugar nag-exist among mga artist. Kinsay isa tayo kung isa Migo, isa lang. Usa. Okay, digayon ta ka og usa sa artist. Okay. Ako na po yung mangutana nimo. Natagay kung isa ka artist bro. Isa ka artist bro. Gitubag naman ta ka si Alvin Dilig. Alvin Dilig. Dilig. Taga-asa man na bro. Taga Pilipinas po na. Taga Pilipinas. Among silikan taga Bukidnon. Taga Bukidnon. Bukidnon. Nanasay ko nanasay ka nang ni ang Facebook account no. Tanawon ta dili. I don't know kay on sa iyang Facebook nga account kay kanang mga professional usahay butangan man nila og kanang dili man taga siguro ilang habong ngalan ang ibutang ana basta kay akong nailhan. Kaliman na itong mapagutana ha. Karon ako na po yung mangutana. Taman Migo. Okay. May nag-exist Alvin Dilig. Nahibalo unsay itawag og kainos. Kainos Migo. Nangutana gali kog nahibalo pa kay nalagwala. Unsa nang isyuhan no Kainos Migo? Namay Alvin Dilig. Okay, dili ta hati siyo wali limot-limot ka sunod. Pero na ako pangutana nahibalo ka bag unsay akatartos. Unsa mga spelling ana spelling nga akatartos Migo? Unsa nang kainon imong gipangingon? Unsa man? Mga word ba? Unsa na mga word? Greek term na siya. Nya, murag nalimot na tiyali ka nga kining maunay hot issue karon. Moingon ka kuan, ingon ka og kanang tawag ani akatartos na sa definition sa Griego. Usually kuan na bro, not clean or unclean. In a ceremonial sin. Amen. Ikaw na iklaro lang kung saan akatartos eh. Ibog sa tanim mo kaya naman akatartos mangalan ng tao gud. Ngalan sa tao kay nag-isgot matag biblical principle diri. Okay. Uyon kani siya nga unclean siya. Sunod pangutana, ikaduhang pangutana. Ang unclean ba mahinluan ba? Ang unclean mahinluan, ang dili mahinluan. Ang unclean ba ang hugaw mahinluan bang hugaw?
Mahinluan na kay hugaw man gawa sa limpyo kay nato mahinluan kay limpyo man to. Kung hugaw, mahinluan dito. Kung ingon ka og dili mahinluan, ato pa ang gahom sa mga Seventh Adventist ni Ginoo limitado ra. Naging giingon sa akong mga vlog. Masag din ang Ginoo sa Seventh Adventist kay walong limpyo. Sunod pang tema. Sunod. Kanang ka og 5,000 karon dayon. Isa. Kadalang bro. Nangutan na pa ko. Nangutan pa ko. Tagaan ta kag 5,000 kay nagpasalig man kag mahigaw. Tagaan ta kag 5,000 karon o kaya nimong dawaton ang challenge nga hinluki imong hugaw kay ingon man ka mahinluan ang hugaw. Hinluki imong hugaw. Okay, inani bro. Una. Ang kami nga mga Catholic Depender, dili mo puyo kung kwartang mil, mahinluan bangugaw. Kaya kanang imong 5,000 bro, pindagana kay tanan nga angayan tabangonon bro, uban way balay ito, matulog ang diplig kanto. Atag nga lang dito, ayaw sa mga, sabi pa lang, kami mga Catholic Depender, tuwaan din mo kwarta. Di ba may mga bata bro, para mahilon ni mo gulipat. So, alam mo na, tagaan ko ni mo 5,000, iluan akong hugaw. Pwede man ko maligo bro, dahil manglugod ko, dahil ako. Pwede man ko mangumpisal. Kaya kaning term nga spiritual na hugaw sala. Pwede man yung mapasaylos kung pisal. Pero mayroon kang kanang tayo bro. Mayroon kang ingon na mga suka, pasitabilas mga nangauna, kaya mga tae. Dili na na siya na ang ayan na itong iluan bro. Kaya ang diha mong good sa, ang imong punto mong good is ang mga pagkaon mong good disrutan diya bro. Pagkaon ba? Bro, ang dibatihan mo bro, ato ni Padre Darwin nag-ibayin. Pagdating to sa pagkaog baboy. Diba? So kumpara mo ang tayo makaon, ay mo ko na, wala ko na mo para. Okay. Nila adi pa kasabot. Nagikan manggudta sa pulong akatartos. O niya, ang akatartos, hugaw na siya. O niya, gidefine sa gitawag definition, akatartos, all kinds of unclean. Apil na ang bad spirit. O niya, gideclare sa imong na dili mahinluan akatartos. Ingon ka luan, asa may sakto ninyo? Imong pare? Nga ingon siyang di mahinluan ang katartos or ikaw nga sifting badi-badi niya nga mahinluan ang katartos. Tubag may sakto ninyo. Sa may mo dahil Padre Darwin bro nga di mahinluan. Yes. Asa nga clip sa video niya bro? Mas nindot ang imong pangutan na mapakita. I-play to yung kuan kaya aron maklaro na to kay hindi ko mo putol. Dili kay Ay, lasa ta mag-gisgot ana bro kay when we talk about canon bro. Paminaw. Bro, according sa Paminaw. Ingon man ko kakaron gapo nga ang hugaw akatartos mahinluan. Ang imong pare sa hugaw unclean apil na diha ang mga gitawag og hugaw nga imong pare nag-declare man espiritu nga hugaw dili mahinluan mga unclean karon og kini patos ang kun mo pare ba nga nag-declare nga akatartos dili hinlo dili mahinluan or ikaw nga mahinluan nga nag-challenge ko nimo nga hinluin daw ng hugaw nga ani na ron paminaw sa ingon man gud ka nga wala may nangandoy ng kwarta dili man kay kuan man ni siya pag finance usaon nimo paghinlo ang hugaw ana man kay kung wala po kay materials nga buhaton di nimo malamasan or unsay imong buhaton paglisod man po kag hinlo sa hugaw pero nagpasalig man jud kang mahinluan ang hugaw gitagaan patagag challenge financing pero kaya nimo hinluan ang hugaw nga wa nay financing gikan ako mo na nga akong lantawon Ano na bro? Kaning giingon ni Padre Darwin nga mas mayo gani kay imong giklaro na kanang mga evil spirit dili na siya mahinluan. Quick note na to, kung muari ta sa gitawag na tong akatartos meaning sa Greek lexicon sa New Testament. Dire sa Bible study tools na source na to. Nga tong tanawon
not cleansed or unclean in a ceremonial cleanse, it must be obtained from according to the Levitical law. In a moral sense, unclean in thought and life. Wala man ta mag-gisgot, bro. O regarding aning na espirituhan ba ka sa awa, dihag wala. Wala man ta mag-gisgot rin ka mga o unsa ba nang himong naas mo huna karon. Ang atong gisgotan din regarding to sa issue nila ni Father Darwin o divine thing. Take note na to, ang issue ko divine thing na nagdebate sa ni Brad Caloy. Dili gyud mahimong ipakaon ng kanyang baboy. Pinuhunan og mga wala alas pagkaon, wala ta mag-gisgot anang gitawag nato og kining na espirituhan ba kagyawa. Of course, kung espirituhan kagyawa diha kung ikaw na pusis kagyawa, pwede man ka mapalaya sa parodia. So exorcism. Kung may demonyo, di na dito sa mahindal kay demonyo nang dito. Wala naman pagkaon. So when we talk about kung i-apply ito sa pagkaon ng katatarkos, of course, mahiluan na. Kaya, mura pa yung dagan naman ta ending ramta ng buhat Jess 15. Oh, buhat Jess naman tayo daganan, anak. Ito to sila galalit ng buhat Jess. Sige. Nagsumikad, mangutana na lang ko nimo ka nagyaw-yaw naman kamot. Nahibalo ka ba ang pulong akataltos naghisgot siya tanang klaseng hugaw? Mao lagi tanang klaseng hugaw. Oh. Pero naaman ta nagisgot bro, kadang bro. Lagi. Ayaw i-define sa usa ka kategory kay ang gitawag og kining akataltos general siya sa ayaw lain-laina ang ubang mga matay migo. Pag ingon nimo hugaw, paminaw. Pag ingon nimo hugaw nga gitawag og hugaw nga mananap, kabahin gyapon siya sa hugaw. Ayaw kog ingna nga kining ang hugaw nga mananap, ang hugaw nga espiritu, kining managlahi siya sa term nga gitawag og akataltos nga usara man ka word ang dala sa hugaw nga mananap og hugaw nga espiritu akataltos raman. Naa ba kay laing word diha nga magamit nimo gawa sa akataltos anang baboy? Naa wala. So, bro, inani ba? Issue na ko wala na lang dali ko na wala. Asa bro? Na ba wala? Unsa may pangutanan nimo? Oh, ingon manggug ka nga atong gisgutan kabahin sa baboy. Kunya dili sa daotang espiritu. Pero nasayod man ta or basig wa ka nasayod nga ang hugaw nga ikana na siya sa word akataltos. Kunya ingon ka nga gihinluan ang mananap ang daotang espiritu dili mahiluan karon kay imo mang giseparar ng duha ka kategory kinahanglan ka mogamit og depensa nga word gawa sa akataltos nga kanang kay ang akataltos hugaw man as hindi mahinluan. So bro, inani man bro. Ako wala na ko apas na ako. Ila na to kabog pangutanan. Ila sa tagimo. Lang ganang England na wala. Ani bro, kung ingon tag akatartos bro. Kung imong i-generalize, sakto tong giingon ni Father Darwin nga kung imong puntong ni mo atong mga ato yung daotang espiritu, dito yun ito may luan. So naara matas pagkaon. Ang ato bitong espiritu ni baboy man, di ba? Na ipagkaon ba dili? Wala na itong labot atong espiritu na katartos ba itong ni tawag ano ni ang katong nasudlag daw kan Barawa mo na sa ay ingon ani na lang. Ingon ani magod ni kuan na sabti nakuha ingan yo. Ingon ani magod ni Eugene. Ang tai ug ang baboy gitawag na siya akataltos. Oh, diha na lang kay kanang tae gikan man na sa kinaon pero kay nahugaw naman sa gipagawas naman siya ang tae ug baboy gikan na siya sa word akataltos. Unya karon ingon ka nga
ang akataltos mahinloan. Unsa man pagkahinlo nga ang ubang mga dala sa akataltos di explanation mo na nga ang ako karon nag-challenge ko tagaan ta ka og 5,000 hinloi apil ang tae kay ingon man ka nga mahinloan ang akataltos unya kay ang baboy ug ang tae gikan man na sa word akataltos. Di, wala ka kagit sa ako. Ako na po yung mutana. Lapas na ganyan sa lima. Imuhabi yung programa. Dapat ako yung mutana. Itudlo alat ka ba kay yan yo siguro ta ka ha. Murag nahulog mong Ang kagawin. koinos pabinawa ang koinos limpyo siya nga nahugawan. Mao na siya ang malimpyuhan. Mao na ingon ang Dios nga ayaw nganli og dili binalaan o mahugaw o magbutang koinos. Wala niya apila ang akataltos diha sa buhat 10:15. Mao na siya po. O niya, kung mayroon ka gilipyuhan ng baboy, nag-declare unta ang Ginoo nga ayaw nganlig mahugaw di nabalaan ang koinos o akataltos. Ang akataltos. Wala man, mo na nga di ka pasal doon ang argumento ninyo gapo. Kabasa ka Griego nga Biblia nito. Migo, kabasa ba ka Griego nga Biblia nito? Magabasa lagi og nay mogamit tag interlinear nga kuan. Without using interlinear ba? Nag-practice pa kay nag-aral na karon. Sige, akong pangutana Migo kay lang sa mo dagan atong Kuha sa concern dito ha. Ha? Di lang ta mo dagan atong larawan Migo kay naman di ka na focus sa ning pagkaon Migo. Isyo ko no. Mangutana ko nimo Migo regarding sa pagkaon ba? Kuha mo sa dito kay lugar ko. Ito kay mo larawan ano. Abot naman dyan. Dun. Okay, padayon sabta na nimo ang pulong akataltos nga di jud mahinluan o wa jud hinluan sa Ginoo. Adi ko mudawat anak Migo. Tuari ko Migo. Asa to pa di ka mudawat sa pulong sa Ginoo. Ayaw po kanang pangutana na kinanobra na lima yung pangutana. Ako ganina upat kabuk gipan nimo imuan no ba pulo naman jud. Yo, wa man ka naghihapon niya, wa mo pud nimo tubag. Balik. Akong pangutana ba? Kanang naamang gud sa Leviticus kapitulo 11 versikulo 7 dalantas baboy ha dalantas gud ato mga bantang didili mao gini ini highlight kay baboy yun nga di ko ng Dios ang baboy bisan tuod kung pikas ang kuko niini di man kini usap sa hugaw kini alang sa ninyo sa verse 8 ayaw ka mo pagkaon sa karne ni ining mga lapa ni muhikap sa ilang batang lawas ihugaw man sila alang sa ninyo. Akong pangutana bro, unsa may gibilang ani gibalauran ang mga taga-Israel o ang mga Seventh-day Adventist General Conference. Agi na rin duha. Okay. Ang mag-una ang mga Hudyo, Israelinhon, ikaduha mga Seventh-day Adventist kay ning tuon namin mi sa Ginoo sa Israel. Diyos sa Israel. Amen. Okay. Akong basahon bro. Ang Levitico kapitulo 11 versikulo 1 2. Onya ang Ginoo miingon kang Moises.
Huwag ka nga aron. So klaro kayo ha, giingnan si Aaron ug Moses. Verse 2. Oh, lesson po ikaw. Ingna ang mga Israelita, isa gingnan ang mga Israelita. Karon naa ba 70 Adventist General kang kirong gingnan ani? Diha sa among teksto, igala igsuon, wala pa. Ewa pa man. Ang wa pagaling ko natawa, pagaling ko ka natawa na. Pero sa diha nga nataw na ko, o niya nakabasa sa pulong sa Ginoo, apel ko kay ingon man diha sa pulong sa Dios. Ingon siya ang tibuok kasulatan gituga sa Dios uban sa lamdag aron sa pagtudlo, pagsaway, pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios maandam masinangkapan sa tanang maayong buhat. Nagbalik sa Ginoo maandam. Mo na nga sa dihang nataw nako, nakabat-o nako buot, akong gituhuan ang pulong sa Dios nga gihatag una ngadto sa mga Israelita. Kay nito mako sa Dios sa mga Israelita. Amen. Kay Israelita ra man day gibalaguran. Sa Dios sa mga Israelita. Nganong gapil-apil Naunsa? man kang mo kay Israelita? Wa may gideclare namakak bangka. Wa may gideclare ang Dios na gitawag og alang rani sa mga Israelitang balaura. Way labot ang mga gitawag og dili Israelita. Amen. Sigurado ka? Sigurado ka? Israelita ra man day gibalaguran. Wa i-declare diha nga alang lani. O gawas po diha Ako na. pasahod bro. Ako pasahod. Oh. Salmo 147 verse 19. Niingon, gihatag niya ang iyang mensahe ngadto sa iyang katawhan. Ang iyang mga balaod ug pahimatnon ngadto sa Israel. Agatad sa Israel ha. Verse 20. Wala niya buhata kini sa ubang nasod. Karon kinsa may namakat, ikaw nga nag-ingon nga gihatag sa tanang tao kini o wala naman ang Dios nga nagdeklarar o kini Biblia. Ang namakat, ang imong pangutan. Kaya ano, mao ni siya. Bro. Maroon ako bro. Ang akong pangutan kinsa namakat, ang Biblia o ikaw? Ang namakat dali ang imong pangutan nga naghimo ka og argumentum palasi. Kaya ano, dako. Unsa nga pala si bro? Paminaw ha. Ingon ani ni siya gapo. Kining ang pulong sa Dios unang-una gihatag sa mga Israelita. Wala jud niya buhati o wa jud apil ang ubang mga nasod ana ni adtong panahon sa mga Israelita. Pero kung ikaw bisag tagalaing nasod ka, kung mutuo ka sa Dios sa Israel, wala ka bawali nga mahimong katawhan sa Dios. For example, gisulti sa Dios din sa Isaiah 56. Apil ang mga duluong kung mutuo sila sa Sabat, ayaw ninyo sila pagditi kay panlanginan gihapon nako sila. Nala. Mao na siya nga sa panahon sa gitawag og pagsangyaw na sa maing balita sa tibuok kalibutan, apil na ang tanang tao ni ana kay ngano ipasangyaw naman iyang pulong sa tibuok kalibutan. O niya ingon man diha ang Roma 3:2, ang pulong sa Dios nagikan sa mga Hudiyo. O niya Juan 4:22, 22 ang kaluwasan gikan sa mga Hudiyo. Mao na nga gusto kang maluwas, tumana ang sugo sa Dios nga gihatag una sa mga Israelita. Ang Salmo 5 siyang balang sa tibuok kalibutan. Yung konteksto nga alang ni siya sa gitawag og gihatag ni siya ngadto sa Israel ug wala niya buhata sa laing nasod, anang gitawag og panahona sakto man na. Kay ang kaluwasan una didto ra man jud sa Israel. Ug di ka mo tuo sa Dios sa Israel, wa man jud kay Ginoo kay pagkaano ba ini ang gawa sa Israel.
Pero wa ka di ka taga Hudiyo, di ka Israelita, pumutuo ka sa Dios sa mga Hudiyo, mahimo gyapon kang katawhan sa Dios, panlanginan gihapon ka. Mao na siya ang tin-aw nga pag-apply sa bersikulong imong gigamit. Ako manggong pangutana ba? Ingon manggong ka nga wala di ay na Dios. Na kanang balaura gi-declare alang sa Israel. Karon ni among ko'y nabasa. Mali man lagi na imong pumutaw na lagi, na ingon kinsa may namakak nga Pero wala pa bro. Ay sa bro, wala pa ko mga pangutana. Oh. Ningon mo kung nga, wa may subo ang Diyos na kanang balaura, deklara ragi na niya para sa Israel. Karon kay naamang ko'y nabasa sa Biblia, nga ingon ang gihatag nila ang iyang mensahe sa siyang katawan ug alang sa iyang mga balawod ug panimatnon ngadto sa Israel. Wa niya buhata kinis ubang mga nasod, wa sila masayod niini sa mga balawod. Ang ako pangutana, kinsa may namakak ninyo ang Biblia o ikaw nga nag-ingon nga wala isugo ang Dios na para sa alang ng Israel? Mao lagi na bakit ang imong pangutana tungod gitawag na siya og kini palasi nga o sa man nga kining imo na kung gipersona ba kay ngano Unsa nga pala sila bro? mangutana ka gano tungod kay Unsa nga pala si? o kanang tulad daw ng palasi diri nga imong gitira na ko ha. Anak ko ikuan dire bro, libro na. Oh. Tama po ko dire. Tara. Asa nga pala si ani bro? Sige, basahan ang mga palasi dia. Ano, unsa lagi nga pala si imong ingon? Katong batahon na rin. Basahan lagi kay atong lantawon. Ay, no. Iyon magpala si. Unsa pala si panahon to dire? Basahan gali kay atong lantawon. Asa ka naka bayulit ang mga palasi. Pagkabasa na ko dire wa ko nga pala siya. O, basahan na tinagsaon na to panginawa to mga upat ka palasi. Sulod ka nang usa. Upat ka. Kanang mga upat ka palasi, musulod ka nang usa. Basahan ang upat gali. No, tagay ko isa ka pa. Iyon ka pala. Unsa pala siya? Hinalan na tong batahon na ba dire? O, basahan gali ng upat. Kanang upat di ang nani mo. Basahan na nang usa. Unsa pa upat ani? Basahan na usa pila may pagbasa. Ano lagi? Unsa nga pala siya? Unsa nga pala siya? Sakto ba nang pala siya? Basahan gali ng upat na ka tanang usa na anaka ng upat. Basahan gali ng kwan sa upat na pala. Ang ako mangutana matod mo pala si. Unsang klaseng pala si? Kay bulingon na pagdrigna ba na imong pala si lingon? Na gali basahan ng upat gali. Upat Unsa nga pala si? Unsa nga pala si? Kay ko Basa. No, ingon ka pala siya kung pangutana unsang klaseng pala si? Basahan lagi kanang kung sa definition pa niya. Kung na kung definition, gitawag na ko nimo personal attack. Wala na ka nag So pala si o personal attack. Oh, definition na. Kanang akong gi-term nimo. Wala ko mangutana definition. Ingon ka nga para nang ingon ko nga. Para nang maingon ko nga kanang nigamit ka og referensya, pero wala man ka matuod sa nigamit nga referensya. So manay gitawag og palasi, wala na akong palasi. Palasi og suppressing the fact. Gamit ka og libro. Nga ikaw mismo sa imong paggamit, wala mo gituhan. Pero ikaw, unsa man palasihan nimo? Oh, basta nga gali. Kanang gi-define na nako largo ganing attack ka personally sa tuwa. Wala na kaning So, mistake sa gitawag palasi og personal attack. Basta mo na i-definition. Gi-ansiran na ko. Oh, no, siya magkabagbuti ka. Huwag mo na Kaya nga po, i-definition. unsang klaseng palasi ka itong bulingon dregnado ng palasihan mo yan. Oh, na, majud na. Normal ma. Basta kay Unsang palasiya bro, unsang palasiya. Unsang na kware. Pasabot na to ka. Palasi ka, personal attack. Definition na siya. Unsa man klaseng palasi? Palasi of argumentum and ignorantium. Palasi of argumentum and unsa man ani? Ang tarong ang basa.
Wala din kay Malo kay notice ko tong palasyo. Ano ba ka bro? Gidupay, tagaan ng takaog, gitawag og definisyon. Unya di pagkakasabot. Wala ko mangutanag definition sa palasi kay basta gali mo na lang tag palasi bro. Kamalo ta ang palasi. Palasi mo yung pangutana din. Oh. Palasi ang kuan. Ano ba? Daghan mo palasi bro. Dili ka na lang takaog. Dili ka na lang takaog kining gituwag ko. Kining definition para largo Ay, din ano ang definition? Kaya ka na definition sa palasi, wala mo ta mag-itlot anak. Ang imo yung giingon karon nga ako pangutana gani na palasi ba to? Ano to pala? Ang ako pangutana kinsa may na makakani? Ikaw ba o ang Biblia? Ito palasi man ang pangutana imuha. Bigo, usa nga palasi na. Error in listening. Wala na ba? Error na mo listening ba? Palasi. Error in listening. Wala na ba? Palasi error in reasoning. Na error na imo listening. Wala man bro, kay maingon tag palasi error in reasoning wala na diri. Wala niya kay Madrid. Now, personal fallacies in categorical syllogism. Okay na. Formal fallacies in categorical syllogism. Formal fallacies in disjunctive syllogism. Formal fallacies in hypothetical syllogism. Asa man nimong kuanda? Ricardo, incorrect observation. Dili po. Kakining rhetorical fallacies, incorrect observation. Incorrect conversion. The fallacy of Athens. The fallacy of anthropology. Waman, asa nga fallacy mare? Nahimo ka pala siya natin man. Nahimog pala si tanan. Katawa na ka pala siya man nakatawa. Wala na. Sugod ba ang kapalasi? Aga, lecturean taga kung sa'y palasi migo. Ang palasi migo, doon natin, number 1, rhetorical fallacies, nata doon gitawag natin, incorrect observation, incorrect conversion, then the fallacy of Asen, the fallacy of kanang gitawag na to ampibology. Wala na tayo igutan kung saan na nabutan lang na incorrect observation. Ngayon, ikaduha, kini gitawag na to og logical fallacies. Logical fallacies, Basta una, kay pasado ka na mga palasihan nga imong gipagbasa. lecturean sa tikal fallacies ko sa kabalon sa fallacies. Yun sa mga nagsalig man ka kay natubang kag libro. Di man nato pamiliras basta kay pasado ka sa Natural man ang mga tubang tag libro kay dili man sa kapitulo baba bersikulo laway ano. Karon. dalaw. Asam na mo ang fallacy of special pleading. Kasi generalization. Paminaw. Ako sa mga pagkatawan lang ka kay gamit ka daghan kay palasi. Nigamit ka og gitawag og policy of special pleading or hasty generalization. Mo nang ingon ako nga pasado ka anang tanang klaseng palasi. Ano fallacy of? Policy pleading or hasty generalization. Mo nang i-declare nako nga gitawag ka pasado ka anang tanang klaseng palasi. Patak. Patak kay wala ka na palasi kung ano ka kabalo gitawag og special pleading of harsh generalization. Ana, katawa ka kay wala bugha. Lecturean na yun ang fallacy. Pasado ka tanan sa klase sa palasi. Kung gusto ka og maginoong diskusyon, dapo paminaw gayon. Unya, ngayon pagbasi kay na igo man ka sa policy of generalization. Sabi fallacy of generalization. Ako tanawon ba dabay fallacy of generalization? Tanawa, policy of special pleading or hastily generalization. Fallacy of Basta, ungot na pong bakba di mo. Ay, nalagi anang palasi di mo kay. Ikaw, pasado ka sa tanang palasi. Ha? Padayo na lang sa ibang pangutana.
Unsay pasanos tanang palasi. Pasado ka nang gitawag bitaw na og pleading special pleading or hastily generalization. Ano na kung Kay gisgutin ang pasado man palasi ni kanila Gugo. mga generalization sa palasi na tanan mulo. Hearing naakaana napo ka palasi for hearing nakatanan halos nakatanan. Okay, ano na, lato mag-gisgutin ng palasi ni Gugo. Katawa mo Gugo ni mo. Katawa ka kay palasi ka kanunay. Oh. Then, balik sa desisyon ni Gugo. Balik sa mga apostol ni Gugo na nagtundo ng baboy dili pagkaon. Unsa man naipit na kas palasi nimo? Mudawat ka hastily generalization. Maliktura na nung kanang palasi ron. Dito kaso na mo kitang abot marang dili kay magkadima mo. Dila ta mag-gisgutin ng palasi. Turan bukan ako palasi. Di jud ko dawat sa gitawag ng imong kinayahan, di jud ka kadawat kay naamang ka sa generalization. Kung mag-isgot ta, pangutana ko nimo unsang klaseng palasi, galisod ng tubag. Kay gusto nimo pabasahon ko ani libro na kong gawiran kay aron mo ihaon ko tubag. Ano lang ko palasi kay molektor ko kung say palasi, ka mo minaw. Akong pangutana amigo, naabay mga apostol Japo. nga nagtudlo. Man, Paminaw sa kapo. Kami magkuntag Bible study. Paminaw sa ako. Kanang ang dito din jud among probasyon kay jud ni conclude. Wala jud atik mo. Wala jud gitawag og kanang personal interpretation. Miss recognize nga sayop dito no. Mao na ang style namo mag Bible study. Ikaw jud mo basa. ay bro, mag-isgot tag palasi bro. Unsa may meaning anang palasi ako nang gitawag na to og special pleading palasi. Naon sa? Unsa may meaning da anang special pleading palasi gisgot mo gana. Ang palasi dili nga imong nakomit nato. Palasi of special pleading or hastily generalization mo na imong nakomit. Unsa may meaning ana? O sa mo nagali na email na usa dito ha. Di ba? Unsa may bot pasabot anang pasabot ni mga ano nga generalization palasi ko. Okay, halos gi-violate ni man tanang klase nga paglabag sa argumento. Naa ka sa gitawag ka og kining pasado ka sa red herring, pasado ka sa daghan kayong palasi. Mo na meaning ana? Oh, mo na meaning ang generalization. Sigurado ka? Kaabi ka generalization. Oh, sabi niya yung generalization. Wa. Halos general nimo pag violate ang mga balaod sa argumento nga dapat dili nimo lapason na siya kay kung lapason nimo ang daghan kayo nga role sa argumento mahimo kang palasi unya usara imong palasi unya kay general naman mo daghan naman kay kag palasi natawag na ka og kining na general na nimo. Tanda ko rin. Isa sa mga apostol nagtudlo nga baboy dili pagkaon. Kinsa sa mga apostol nagtudlo. Oh. Dili naman kinahanglan nila tudloan ang Hudiyo kay kining di man tumngaw baboy. No katong obe kay si Apostol Pablo mamugid toy apostol sa mga hintil. Oh. So posible si San Pedro din natutudlo sa mga Hudyo kay siyempre walo na mga Hudyo ana di na kinahanglan tudloan. Si Apostol San Pablo unsa may mabasa nato sa diyan nga naludlo sa mga dili pwede bukaon baboy. Si Pablo naging sila nga ayaw pag gunit og hugaw. Pagpalain ka mo sa mga hugaw nga tao, kung ayaw pagpunit og hugaw, aron dawaton ka sa Ginoo, himuon ka niya. Ahama na sintas bro, ahama na Pablo. Sa 2 Corinto 6:16 ingon si San Pablo, palain ka mo kanila, kung ayaw na kamo hikap og mahugaw, aron hinangpon ko kamo og tawgon nga akong mga anak. 2 Corinto.
Basta kay ito karo balik-balikon man nato. Lagi 2 Corinto 5:17. Kung saan Basa. kinahanglan, diyaan nila sila o payayo kamo kanila. Ayaw ka itapa ang hugaw dawaton kamo. Amay baboy ani bro. O relate man na dito sa Levitico 11 bersikulo 8 nga ayo hikapan na kay hugaw ka na alang kaninyo. Ayo paghikap hugaw lata. Dili bro, ang ako bang pangutana asay mabasa na to letra po letra. Wala yung litra por litra, pero naay masabtan nga di ka pahikapon og hugaw sa ni San Pablo sumala sa Levitico 11 bersikulo 7 ang baboy kay pika suko ko pero di baga pangusap mahugaw ko nilang kaninyo sunod ini di kami magahita. Ayaw paghikap ng labaw kinialang kaninyo. Si San Pablo nagdirekta nagingon nga ayaw paghikap og hugaw palain kamo sa mga taong mga hugaw kay gitawag og kining aron kamong ako mga anak. Amo na siya ang tubag si mong pangutana nga relate na siya, coincide siya, reference siya sa hugaw nga ingon Pablo ayaw paghikap og mahugaw, palain kamo kanila. Kinsa man ang kanila? Mga tao nga nagkaon og hugaw. Nasabtan na. So, sa ato pa bro, kung kining pagtuman na to kalanon bro, makatabang ba sa atong sa mani? Makatabang ba sa atong kaluwasan ni? Oy, dakong tabang kay laglagon magka sa Ginoo supag anak o mukaon ka na laglagon sunugon ko sa Ginoo di ko kay tabang sa kaluwasan. Karon nag-ingon man na Biblia. Hebrehanon 13:9. Ayaw itugot nga lahi ang mga pagtulungan makatipas kaninyo gikan sa matarong nga gianan. Maayo gayod nga malig-on ang ato kalag. Pinaagi sa grasya sa Dios, dili pinaagi sa pagtuman sa mga tulumanon, mahitungod sa kalanon. Kay wala makatabang ang maong tulumanon ni agtong nagtuman nini. Di man din makatabang bro, nini makatabang. Bisan Pablo ikaw. Ikaw na magka kay kalanon nagisgutan di man dili kalanon. Ang ikutan dia kalanon niya. Kapag kay nagbawal man ng Bini Santos sa mga kalanon bisag kalanon, ayo kan kay kuan bawal na to na karon. Kamo may naiguan kay kami dako. Wala man bawal ang mga kalanon. Niya, wa pod may nagsunod anang mabalaod sa kalanon sama sa inyong pagsunod. Kamo naiguan na kay ang ikutan diha balaod sa kalanon, bisag kalanon, mingon mo nga di ta mga una na. Bini Santo o niya, ang baboy, wa may napil diha, di man nakalanong baboy. Bro, inani bro. Matod mo nga. Kining tawag aning ni ang makatabang kayo. Makatabang yun. Pero naingon rin sa Pablo nga. Ngon siya nga. Maayo gayod nga malig-on ng atong pinaagi sa grasya sa Dios. Dili pinaagi sa pagtuman sa mga tulumanon mahitungod sa kalanon. Kay wala makatabang ang maong tulumanon adtong nagtuman ini. So naaman sa Biblia nga ingon si San Pablo nga di kita hinungdanon ni mga ong ito makatabang ito makatabang. Kinsa nagpugay sa tinuod? Ikaw si San Pablo. Kaming duha ang nagtug-an sinod, ang imong pagsabot masabak sa wa ka kasabot, mao na nga kining mapikil ha. Ikaw may namuka ka nga kining dry sa teksto gitawag ka anag red hearing fallacy. You are violating the rules of argumento because kining your tactics it is deceptive. Para tayo magtubag. Your tactic is deceptive. So kato mga karaang tulumanon mo, karaang tulumanon mo na. Angay pa ba nato ng isa likway o red hearing lagi ka. Nakakumit lagi ka red hearing pala si kay. Pero ay sa nang imo para kalanon man. Kami na ba? Ang iskutan diha kalanon man, i-divert man ning apil man imong baboy. Kung nag-iskut man ta og kining baboy dili o yan dili kalanon. Ana hug ka og kining imong argumento deceptive ba? Kanang ninglikay ka sa tinuod nga argumento ba mo na nga kining na hug ka red hearing fallacy. You are violating the rules of argument. Akong pangutana bro. Ang Old Testament. You are misled.
Ang karaang tulumanon. Ang tulumanon na. Angay ba na tulong sa likway o angay sa dawaton? Naunsa ang imong pangutana? Ang akong pangutana ba kung naglaamang ruga base pamanggod mo ato mga usap kami. Ang karaang tulumanon. Angay sa likway o angay dawaton? Nalaghiring lagi ko kay ikaw may naigo na God. Di man sa kuha. Wa man na dapat sa kuha kay wa man minaga. Wa man minaga. Naunsa? Ang karaang tulumanon. Angay ba na tulong sa likway o angay dawaton? Ang karaang tulumanon kabahin sa hugaw nga gitawag ninyo kanunon angay ng tumanon. Ang imong bersikulo wala ni sakay tungod kay wa man mi ga sunod sa mga tulumanon sama sa inyong pagsunod nga bisan kalanon nga manana moingon mo nga dili na siya nato kanon kay gitawag og bawal na nato kanon ron nahug og kiring red herring palasi tungod kay na-divert nimo ang da tatos hugaw dili kanunon nga wa man mga tulumanon anang kanunon kay mangaon man jud mi og kanunon wa man kamo may ay tulumanon anang kanon god So, asa to pa ang karaang tulumanon angay jud dawaton? dapat mangutan dapat mangutan na kasi mo galingon pangan mo ang karaang tulumanon ninyo. Ang karaang tulumanon mo angay dawaton o angay sa likway? Sige, tinuod. Ang karaan lagi nga tulumanon lagi declare sa Dios nga hugaw tumano. Pero kanang tulumanon sama sa tulumanon sa Katoliko nga kalanon gidili di sa kalanon mga balaod sa kalanon dili na tumanon kay ingon mas papuslan na sa Ginoo mao na nga naigo man ka ana ang isgutan karon naigo ka sa red herring fallacy. You are deceptive or kining nagpalayo ka sa tinuod nga argumento. Okay. Sunod sa kutana, hatod nimo ang karaang tulumanon angay dawaton. Isang Pablo Mingon. Bruhanon kapitulo 7 bersikulo 1. Busa ang karaang tulumanon. Bisa likway kini. Tungod kay huyang ug walay hinungdan. San Pablo. Red herring niya po, namakat niya po siya. Kaya gano'n lang po namakat. Tungkol kay ining ang konteksto sa imong hisgutan, dili pagkaon sa tulumanon sa gitawag ugaw. Pataka na lang kang istorya. Red herring ba? Red herring. Kaya po, magsimba namin, nag-program namin. Salamat sa imong pakiguban. Last na lang, last bro. Last na kutana. Sa may imong pangutana, di. Asa may Gusto hugaw, lugang bro? maka-discord. Asa may hugaw, bro? Kaning pagkaon sa karning baboy? Pulo nga nigawas sa kasing-kasing sa tao. Gawas sa baba, litan sa kasing-kasing sa tao. Ganang duha. Kay kaon tag hugaw katartom samag tae kay katartom samag tae hugaw daw tang espiritu. O niya gawas pos mong baba. Kanang duha hugaw na siya kay mo na gidiktir sa Ginoo. Hugaw kung kang katartos o niya kining ang katartos reyo na siya sa daw tang espiritu tae o mga mahugaw o niya imong gikaon o niya ning gawas pa sa imong baba. Natawan na imong style gali sige yaga-yaga. O na nga kanang duha. Walay mapili anang duha. God bless ka po. Ang Dios mga panlangin ka naton tanan. Ayun amigo Wala, amigo.